Moshiach, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom sa tanang mga misyanik sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, og Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag sa tibuok Pilipinas. Shabbat Shalom usab sa tanan didto sa nasod sa Israel. Shalom alino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon, welcome na usab sa atong mensahe ning taknas kagabhion alang sa pagkaon sa atong mga kalag o alang sa pagpukaw sa atong pagtuo. Kain ano'y kulim laasot dabar ni ged haimit biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamatuoran. Biblia ang pasultihon. Kung unsa ang gisulti sa Biblia, Biblia ang paminawa og tuohi, mga igsoon. Ayaw paminawa ang gisulti sa doktrina sa relihiyon, kay ang tanang relihiyon nang hagpat lamang og mga bersikulo nga muhaom sa ilang gusto. Sa ato pa, dili ang tibuok kasulatan ang ilang gisunod. Sukwahi sa gisulti ni Apostol Pablo mga igsoon sa 2 Timoteo 3:15 ngadto sa 16. Okay, kadjut lang. Okay. Matod pa dires 2 Timoteo 3:15, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan, tanak na siya sa Hebreo, dili New Testament mga igsoon. Kay wala pa New Testament sa panahon nilang Apostol Pablo. Old Testament ang ilang gibasa o gisunod nga pagtulunan. Mao na tinuod, mao na klaro. Kini naghatag kanimo kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Misaya Yeshua. Sa ato pa, ang Old Testament or daang tugon maoy naghatod kanila sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa adunay Yeshua. Diba? Kay Old Testament ang gigamit ni Apostol Pablo sa pagkumbinsi niya sa mga tao mahitungod sa adunay Yeshua. Ang balikon pagbasa ron ninyo yung maklaro. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Meaning daang tugon, Old Testament. Kay wala pa New Testament sa ilang panahon mga igsoon. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan, kini maoy nakahatag kanimog kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kang Misaya Yeshua. O kinsay naghatod kanila og kaluwasan? Ang daang tugon nga ilang gibasa mga igsoon. Sa ato pa, ang daang tugon maoy naghatod kanila sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa adunay Yeshua. Kay ang Old Testament ang gigamit ni Apostol Pablo akong balikon sa pagkumbinsi niya sa mga tao mahitungod sa adunay Yeshua. Mabasa na siya nato sa Buhat kapitulo 28 bersikulo 23. Giingon dire, busa nagtakda silang panahon sa pagpamati kang Pablo og sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe o gipamatud-an ang mahitungod sa gingharian sa Elohim. Naninguha usab siya nga motuo sila kang Yeshua pinasikad sa balaod ni Moises og sa mga sinulat sa mga propeta. Unsay gigamit ni Pablo mga igsoon sa pagkumbinsi sa mga tao? Ang balaod ni Moises, ang Torah og ang mga sinulat sa mga propeta ni Nevi'im. Mauna mga igsoon ang tanak mga kaigsunan. Kita na ninyo, Old Testament di ay ang gigamit ni Apostol Pablo sa pagkumbinsi sa mga tao aron motuo sila kang Yeshua Misaya. Sa ato pa, ang Old Testament mauna ang tibuok nga kasulatan nga gipasabot ni Apostol Pablo mga igsoon. Ang Old Testament mauna siya ang tibuok nga kasulatan nga gisgutan dires bersikulo 16 sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan, unsa man ning tibuok kasulatan? Old Testament, dili New Testament.
Ang tibuok kasulatan gituga, gisulat uban sa lamdag gikan sa Elohim. Ang tibuok nga kasulatan, ang daang tugon gisulat kuno uban sa lamdag sa Elohim, og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Asa gigamit ang balaang kasulatan? Unsay kagamitan sa balaang kasulatan? Gigamit ang balaang kasulatan, ang daang tugon, gigamit sa pagtudlo sa kamaturan. Dili New Testament ang gigamit sa pagtudlo sa kamaturan nilang Apostol Pablo. Ang mga apostoles nagtudlo sa kamaturan, ginamit ang daang tugon. Gigamit ang daang tugon. Dinhi tataw nga ang Old Testament gituga og gisulat uban sa lamdag sa Elohim, mga igsoon. Gamiton sa pagtudlo sa kamaturan. Dili di ay ang New Testament maoy gigamit sa pagtudlo sa kamaturan. Ang Old Testament di ay. Kay ang New Testament manggod, mga igsoon, referensya lang na siya sa Old Testament. Pero unsay nahitabo sa mga Kristiyanos nga mga reliyon? Silang tanan nagbase ra gyud sa New Testament. Di ba? Munay tinuod karon ang mga reliyon nagbase ra gyud sa New Testament. Mga born again, mga Pentecostal, Protestante, Baptist, Katoliko, nagbase ra gyud sa New Testament. Sukwahi sa prinsipyo nilang Apostol Pablo. Sukwahi gyud, mga igsoon, sa gisulti ni Apostol Pablo dinhi. Si Pablo nagbase sa Old Testament. Ang Old Testament gamiton sa pagtudlo unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Kay ang pagsunod o pagtuman sa Torah, mao ang mao ang pagkinabuhi sa pagkamatarong, mga kaigsunan. Kay ang Torah balaan, matarong og maayo. Sumala pa sa Roma 7:12. Anitas versikulo 17 sa maugyapon nga 2 Timoteo 3:17. Sa ingon, ang nag-alagad sa Elohim masangkap pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. Dili ka masangkap sa tanang maayong buhat kung dili ka magsunod sa gitudlo sa Old Testament, sumala pa ni Apostol Pablo. Ang Old Testament, mga igsoon, magsangkap pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. Diha ka makakaton sa Old Testament. Mauna, mga kaigsonan, nga ang atong topic karon, Biblia ang pasultiha. Biblia ang pasultiha. Biblia ang atong pasultihon. Og kung unsay gisulti sa Biblia, kana maoy tuohi, kana maoy paminawa, og kana maoy sunda. Ayaw ang baba sa inyong pastor nga mga bulayog, mga igsoon, pagkat-on mo, mga membro, aron di mo maila, di mo malimbungan sa inyong mga pastor, pagkat-on mo sa pagpaminaw, unsay gisulti sa Biblia. Pagkat-on mo sa pagtuo, unsay gisulti sa Biblia. Pagkat-on mo sa pagsunod, unsay gisulti sa Biblia. Dili ang tingog, dili ang gitudlo sa inyong pastor nga mga bulayog. Kay panapi ra, mga igsoon, ang tuyo sa inyong mga pastor sa ilang pagwali, maunay kamaturan. Panapi ra tuyoan na nila. Bisan kung inyo na silang sulayan, sulayan ninyo na sila. Sulay ko no ninyo, mga membro. Nga dili mo muhatag sa ikapulo og offering sa inyong pastor. Tan-awon ta kung mubalik pa ba na sila sa inyong simbahan. Og kung mubalik man, kana mga sabar na ninyo, nganong wala mo muhatag. Kay panapi raman ang tuyo sa ilang pag-alagad. Panapi rang tuyo sa ilang pagwali. Sa ato pa, ang gigamit ni Apostol Pablo sa iyang pagwali o pagpanudlo, mao ang Old Testament, mao ang daang tugon. Dili New Testament, dili bag-ong tugon. Sumalas atong gibasa nga kapitulo kung nakasabot ka sa libro sa 2 Timoteo 3:16, 15, 16, 17.
O kung nakasabot ka sa mga bersikulo nga atong gihatag. Mauusab ang gigamit sa atong Misaya, mga igsoon nga si Adonai Yeshua, Old Testament ang gigamit. Daang tugon ang gigamit sa atong Adonai Yeshua sa iyang pagpamatuod. Ha? Kinsa man sa inyo diya mga pastor be? Nga makapamatuod nga ang atong Adonai Yeshua nagbitbit og New Testament. Nagbitbit og bagong tugon. O kinsa sa inyo mga pastor diya nga makapamatuod nga ang mga apostoles nagbitbit sa New Testament. Nagbitbit sa bagong tugon. Ha? Naa ba? Why makapamatuod ya bisag kinsang may laking debatidor? Why makapamatuod ya nga ang mga apostoles nagbitbit sa bagong tugon? Daang tugon ang ilang gibitbit. Daang tugon ang ilang gigamit sa ilang pagpamatuod. Basaha, Lucas 24:27. Unsay gigamit niya doon ni Yeshua sa pagpasabot sa iyang mga tinun-an. O gipasabot ni Adonai Yeshua kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, tanak. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Walay New Testament. Dili New Testament ang iyang gipasabot. Ha? Ang tibuok nga kasulatan ug asa nagsugod ang tibuok kasulatan? Nagsugod sa basahon nga gisulat ni Moises. Unsa ning basahon nga gisulat ni Moises? Ang 5 books, Genesis ngadto sa Deuteronomio. Mao na ang basahon nga gisulat ni Moises. Nagsugod sa Genesis ngadto sa Deuteronomio. Mo na sinulat ni Moises hangtod sa mga propeta. Nilang propeta Isaiah, Jeremias, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Onas, Mityas, Nahum, Habakuk, Soponias, Malakyas, Sakarias, Malakyas. Mo na mga gipamatuod ni Adonai Yeshua, mga basahon sa mga sinulat sa mga propeta. Versikulo 44. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo. Samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako. Ha? Sa balaod ni Moises og sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. O diri na nitungha mga igsoon, ang Torah, Neviim og Ketubim. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat kanak mahitungod kanako sa balaod ni Moises og sa sinulat sa mga propeta. Ha? Balaod ni Moises, Torah, unya sinulat sa mga propeta, Neviim, ingon man sa mga salmo, Ketubim. Kay kanang salmo nabilong na sa Ketubim, mga writings, Salmo, Proverbs, Esther, Job. Mga Ketubim na sila mga kaigsunan. Wrote. Ketubim. Muna gigamit sa atong Adonai Yeshua, balaod ni Moises, mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Walay New Testament. Dili New Testament. Ang iyang gigamit pagpamatuod sa kamatuoran. Nya munang subo kayong hunahunaon na turon nga ang mga Kristiyanos nga mga reliyon namiya sa daang tugon. Unsa may nakaon ninyo Gihiluan gyud mong Satanas og maayo. Nga gibiyaan ninyo ang kasulatan nga mo'y gigamit sa atong Misaya, ang kasulatan nga mo'y gigamit sa mga apostoles. Kaya ang inyo ang sinulat hinuon sa mga apostoles nga ang mga apostoles wa gani magdahom. Nga ang ilang mga sinulat mahimo ba di ay referensya karon sa balaang kasulatan. Juan 5 versikulo Juan 5:39. Nagtuon kamo sa kasulatan. Old Testament yapon ang buot ipasabot. Kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Di ba? Naade ay sa daang tugon maangkon ang kinabuhing dayon kung magtuon ka ni ana. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Sa ato pa diha pa daan sa Old Testament mga igsoon, maangkon na nimo ang kinabuhing dayon. Nganong inyo mang gisalikway? Nga sa Old Testament pa lang di ay gani daan, makaangkon na kuno kita sa kinabuhing dayon. Pero nganong inyong gisalikway?
O kanang Old Testament mismo, matud pa ni Adonai Yeshua, nagsaksi mahitungod sa Misaya. Kaingon niya, nagsaksi kini mahitungod kanako. Nan, kung dili ka mutuo sa Old Testament, unsao man nimo pagpakasabot sa hingpit mahitungod ni Adonai Yeshua. Sigurado ko nga di gyud hingpit ang imong pagsabot sa kinabuhi ni Adonai Yeshua. Wa ka kasabot sa hingpit nga kinabuhi ni Adonai Yeshua. Mao di ay mga igsoon nga nasayop ang pag-ila sa mga Kristiyanos mahitungod sa kinabuhi ni Adonai Yeshua. Kaya wa man magtuon sa daang tugon. Ang ilang pag-ila nga si Adonai Yeshua naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Amo na resulta sa dili lagi pagtuon sa daang tugon. Ilabi na sa Torah. Muna mo doktrina din ka nga gilapas ni Adonai Yeshua ang adlaw igpapahulay. Kay wa man ka kasabot. Kay wa man ka magtuon sa daang tugon. Di lagi nimo masabtan ang hingpit nga kinabuhi ni Adonai Yeshua kung di ka magtuon sa daang tugon. Matod pa gud atong balikon pagbasa Juan 5:39, nagtuon kamo sa kasulatan. Old Testament na siya. Kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Diha ka makaila kinsa si Adonai Yeshua. Pinaagi sa daang tugon. Bersikulo 40, apan kamo dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamog kinabuhi. Ang tinuod nga nakasabot og nagatuo sa Old Testament. Ang tinuod nga nakasabot og nagtuo sa Old Testament. Matod pa, moduol ni Adonai Yeshua aron makabaton sa kinabuhi. Aron makabaton sa kinabuhi. Muduol ka ni Adonai Yeshua. Kung nagtuod ka, kung tinuod kang nakasabot og nagtuo sa Old Testament, mga igsoon, muduol ka ni Adonai Yeshua aron makabaton ka sa kinabuhi. Sayop di ay ning mga nuwakaid, mga kaigsunan. Ang mga Orthodox, wala ni sila makasabot sa Old Testament. Kaning mga nuwakaid, wa din ni kasabot sa New Testament nga ilang gibasa. Wa kasabot sa Old Testament nga ilang gibasa. Nga naman, kay nibiya naman hinuon sila sa Misaya pagkatoy-toy. Mga nuwakaid, mga toy-toy, mga profesional ra ba unta ang kadaghanan ana nila. Pero wa kasabot sa balaang sa daang tugon nga ilang gibasa. Kay nibiya naman hinuon sila sa Misaya. Di naman hito mutuos Misaya. Mga toy-toy gyud, mga igsoon. Versikulo 46 sa libro gyapon sa Juan 5:46. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo sab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako. 47, apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti. Kung magtuo lay kuno ka Moises, mutuo sa kaniswa. O niya, kamong nawakay, tuo mong Moises. Di mo mutuong Yeshua. Di mo ang inyong pagsabot. Ambot lang giunsan ninyo og hiling-hiling ng Old Testament nga nung tuo mong Torah o niya mo kasabot ni noon. Di mo mutuo ni Adonai Yeshua. Apan kay wala man ka mo mutuo sa iyang gisulat, amo na ebidensya nga di mo mutuo ni Adonai Yeshua. Kay wa mo mutuo sa sinulat ni Moises. Kay inyo mang tuison, inyo mang lubagon. Unsaon man ninyo sa pagtuo sa gisulti ni Adonai Yeshua, matod pa niya. Sa ato pa, kining mga nuwakaid, mga igsoon og mga Orthodox, dili ni sila tinuod nga nagtuo kang Moises. Di ba? Wala ni sila mutuo sa sinulat ni Moises. Kay kung nagtuo pa sila ni Moises, mutuo unta sila sa ni Adonai Yeshua. Kay si Moises nagsulat man mahitungod sa Adonai Yeshua. Di ba? Ingon ko si Moises, ingon ko ni Yeshua, kung mutuo pa mo kay Moises, mutuo mo nako. Kay nagsulat si Moises mahitungod nako. Sa to pa ang tibuok Torah sa Genesis 1:1 pa lang makita na nimo diha si Yeshua Misaya sa Hebreo. Mga igsoon nga pagkasulat. Sa Binisaya, dili. Sa in English nga Bible,
Genesis 1:1 di nimo makita si Yeshua. Pero sa Hebreo nga Bible, Hebreo nga pagkasulti Bereshit bara Elohim et hasyamayim wet haaretz, ya si Yeshua makita na nimo diya. Pero ang mga nuwakaid, wa kakita ni ana. Wa kakita kang Adonai Yeshua sa Genesis 1:1. Hasta mga Orthodox, wa kakita kay mga buringugman. Oh. Mauna nga kung motuo ka sa Old Testament, diha nimo makita kung kinsa gayod si Adonai Yeshua. Sama sa gisulti sa Isaias 9:6 o sa Isaias 7:14. O di ba? Example lang na siya mga igsoon sa imong pag-ila kaniya. Napay daghang bersikulo sa Old Testament nga nagsulti mahitungod sa atong Adonai Yeshua. Isaias 9:6, natawa lang kanato ang usa ka bata. Kinsa man ning usa ka bata nga natawo, makita ni sa Lucas 2:11. Unsay gisulti? Natawo karon sa lungsod ni David ang inyong maluluwas, ang Misaya og Adonai. Kita nimo mga igsoon? Mo gingon dias Isaias 9:6. Natawo lang kanato ang usa ka bata. Og sa Lucas 2:11, natawo karon sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Misaya og Adonai. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Isaias 9:6 ni siya. Mabasa gyapon na sa Juan 3:16. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Sa Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Elohim ang tibuok nga kalibutan. Nga sa ingon, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuog mosalig kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Og siya, matupadayon na to ang Isaias, og siya ang magmando sa tanan nga, siya ang magmando sa tanan og nganlan siyag maalamong magtatambag. O diyan ni masabtan sa Isaias 9:6, kinsa si Yeshua, kinsa ang Misaya, nganlan siyag maalamong magtatambag. Nganuman, kay maalamon pa siya ni Solomon. Maalamon pa siya ni Solomon. Mateo 12:42. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa Sheba, mobangon og musudya kaninyo, kay mipanaw siya layo kayo, aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulon-an ni Haring Solomon. Og hibaloi, matod pa ni Adonai Yeshua, og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Kinsa iyang gitudlo, iyang gipasabot ang iyang kaugalingon. Sunod nga gisgutan sa Isaias 9:6, Elohim nga gamhanan. Unsa si Yeshua? Unsa ang bata nga natawo? Elohim nga gamhanan. Pinadayag 1:8. Unsa gingos pinadayag 1:8? Ako ang Alpha ug ang Omega, Alip ug ang Tao. Sa Hebreo, ako ang Alip ug ang Tao. Nag-ingon ang Adonai Elohim. Ang Yod-Hivawhi, ang Yod-Hivawhi mo nag-ingon ha? Nag-ingon ang Adonai Elohim nga labing gamhanan. Kinsa di ay ang Yod-Hivawhi? Siya ang Alip ug ang Tao. Niya kinsa pod si Adonai Yeshua? Siya pod ang Alip ug ang Tao. Muna, Elohim nga gamhanan siya. Ako ang Alip ug ang Tao. Nag-ingon ang Adonai Elohim nga labing gamhanan. Ang Elohim karon kaniadto og ang muanhi. Sa pinadayag na siya 1:8. Ang Elohim kaniadto. Ang Elohim kaniadto. Ang Elohim karon og ang Elohim nga muanhi. Mao na si Adonai Yeshua, siya ang Elohim kaniadto. Panahon nila ni Adan ug Eva, panahon nila ni Abraham, panahon sa mga Israelita, siya ang Elohim kaniadto. Siya ang Elohim karon sa mga Messianic. Siya ang Elohim karon sa mga Messianic ni Tzarim, Torah Community. Siya ang Elohim karon sa mga Israelita nga nagbalik sa Torah. Og siya usab ang Elohim nga muanhi sa umalabot. Zacarias 14:9, usara ang iyang ngalan. Niadtong adlaw usa lamang ang Adonai og usara ang iyang ngalan, Yeshua HaMashiach. Sa sunod nga gisultis Isaias 9:6, amahan hangtod sa kahangturan, amahan nga walay katapusan.
Dili day siya anak ra, mga kaigsunan. Ang anak, gitawag sad siya ang iyang ngalan pagatawgon. Sa maing laing pagkasulti sa bersyon, alang kanato ang usa ka bata mataw ang usa ka anak nga lalaki gihatag og sa iyang abagay gatungtong sa to. Og ang kagamanan ni gatungtong siyang abaga og ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. Ang ngalan ha, dili ang bata mo'y kahibulungan, ang ngalan sa bata Yeshua HaMashiach maoy tawgon nga kahibulungan, magtatambag, Elohim nga gamhanan, ha? Amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagigdait. Unsay tawgon nga amahan nga walay katapusan? Ang ngalan. Dili tong anak. Ang anak mo tong lawas. Ang gitawag nga anak, katong gilansang sa cross, ang physical body. Maoy gitawag nga anak. Pero ang ngalan sa anak, maoy tawgon nga amahan nga walay katapusan. Kinsa may ngalan sa anak? Yeshua. Aron makasabot mo mga Trinitarian na mga gunggong. Ha? Ang anak, dili na matawag nga amahan. Anak man to, mo to ang gilansang sa cross. Mo to ngikaog isda, ang anak to. Pero matod pas Isaias 9:6, masabtan nimo, ang ngalan di ay sa bata, ang ngalan sa bata, maoy tawgon nga kahibulungan, magtatambag, Elohim nga labing gamhanan. Elohim nga gamhanan. Amahan nga walay katapusan ang ngalan sa bata. Nga Yeshua HaMashiach. Maoy amahan nga walay katapusan. Amahan hangtod sa kahangturan. Nya pila kabuk ang amahan. Pila kabuk ang amahan. Usara. Mo bitaw ningon si Adon Yeshua, ako ang akong amahan, usara. Og ang amahan ania sa sulod nako. Matud pa Juan kapitulo 14. Inyo na mabasa diya. Ang amahan ani sa sulod nako. Ngani si Filipe nangutana. Diskumpiyado si Filipe. Diskumpiyado ang apostoles nga si Filipe. Adunay, ipakita kanamo ang amahan. Ug igo na kanamo. Na? Juan 14:7 na siya. 8:9. Ingon si Adonai Yeshua, kadugay na natong panag-uban Filipe. Dugay na kang nag-uban-uban kanako. Wala pa day kamo makaila kanako. Ang nakakita kanako, matod pa ni Adonai Yeshua. Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. So pila kabuk ang ilang nakita? Ang buot ba nilang ipasabot nga si Jose? Si Joseph? Dili. Ang gipangita ni Filipe ang amahan nga langit nun. Sige siya gisgot, amahan, akong amahan nga to sa langit. Ingon si Filipe, Adonai, ipakita kanako ang amahan. Ha? Ipakita kanako ang amahan, og igo na kanako. Kanamo. Maingon si Yeshua, kadugay na nimong pakig-uban. Kanamo, kanako, Filipe, wala pa day ka makaila sa amahan. Ang nakakita kanako, nakakita na sa amahan. Pilay nakita nila. Usara, ang persona ra ni Yeshua, mo ilang nakita. Ha? Persona ra gyud ni Yeshua ang ilang nakita. Mga igsoon. Usaray nakita. Onya ningon, wala ba day ka mo magtuo? Matud pa ni Adon Yeshua, kining mga buhat nga akong gihimo, kining mga milagro nga akong gihimo, wala nako kini buhata sa akong kaugalingong pagbuot, kundili ang amahan nga ania sa sulod nako. Nara ang amahan sa sulod niya. Ang nagbuhat sa mga milagro nga gibuhat, dili siya nagbuhat, ang amahan mo'y nagbuhat. Amo na nga giingon sa Biblia, si Yeshua mao ang amahan hangtod sa kahangturan. Shabbat Shalom nimo Brad Alfonso Ramos. Maayo kay napaka sa Yeshua, undangin na, biyain na kay di na mao, kay di gina makita sa Hebrew Bible ang Yeshua. Gikan bitaw ko si Yeshua. Pero tulo ko katuig sa Yeshua, wa gyud ko magpabautismo kay diskumpiyado ko, kay di gyud maungalana pa. Motong pagkakaplagi nako, nakabalo na ko mubasag Hebreo, palit gid kog New Testament nga Brit Kadasya Hebreo, o agi Yeshua nakita nako dito. Yeshua gyud mga kaigsunan ang nakasulat sa Brit Kadasya. Kanang Yeshua narana sa komputasyon sa mga secret namer mga igsoon. Unya
Wrong pag inang Yashua kay walay wow. Unya ang spelling nila sa Hebrew, yod he wow. Shin ayin. Pagsulat na nilang English, Yashua walay wow. Sa to pa gikorap ninyo ang wow. Muna ang Yashua. Pero ato nang buhatag tema unya aron makasabot mo nga ang Yashua di na mao nga ngalan, sayop na siya. Matod pa ni Rabbi Daniel Klotstein, gipangutanan na siya ni Briones, Delphin Briones. Gipangutanan na siya dito sa hotel ni Delphin Briones. Unsa ang Yashua? Hebreo ba na ang ngalan ang Yashua? Unsay tubag ni Rabbi Daniel Klotstein, usa ka Hudyo nga Orthodox gikan, ingon siya, ang Yashua dili Hebreo. Hebreo paminaon pero dili Hebreo. Gidugtong-dugtong ra na ang ya plus wa. Kay ang ya Hebreo, ang swa Hebreo. Gidugtong Yashua, Hebreo paminaon. Pero sa Hebreo nga Bible o Hebreo nga mga manuscript saon walay Yashua nga Hebreo. One word nga Yashua, wala. Matod pa by Daniel. Ang tinuod nga ngalan sa Misaya, makita nimo sa artifacts, sa ossuary box, Yod Shin Waw Ayin. Upat ra ka litra, Yod Shin Waw Ayin. Dili Yod Hi Waw. Nya sa inyong Yashua daan brado, gikorap na nimo daan ang waw. Sa spelling sa Hebreo na Yod Hi Waw, Shin Ayin. Nya pag English na sa pagkasulat na nakorap ang waw. So mga kurakot di na makasulod sa langit. Mga kurakot nga mga translator di na makasulod sa langit. Pero buhatan ta nagtema o niya, makasabot mo nga ang Yashua di na tinuod nga ngalan. Gikan ko diya. So, sunod, gisgutan din si Isaias 9:6, prinsipe sa pakigdait. Si Adonai Yeshua. Sa city, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, og saging harian ini, hangtod sa milenyum. Buti pasabot ana magison. Sa 9:7 sa Isaias, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, og saging harian ini. Sa ato pa, hangtod sa milenyum. Lig-ono niya kini, og palungtaron subay sa hustisya, og sa katarong sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon gayud kini sa Adonai nga labing gamhanan. Tay mahimo ana, matuman gining pulong niya. Munang unsa lagi gisultis Biblia, maoy tuohi og maoy tumana. Maoy sunda. Ayaw sunod ang mga doktrina sa reliyon ninyo. Gisultis yung doktrina ng was Biblia. Isaias 7:14. Bosa nga Adonai, gayod maoy muhatag kaninyog timaan, og kini maoy mao ang usa ka batan-ong dalaga. Nga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki, og nganlan siyag Emmanuel. Nganlan siyag Emmanuel. Kay ang katumanan ni ini makita sa Mateo 1:18 ngadto sa unahan. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Yeshua HaMashiach. Ang iyang inahan nga si Miriam niadtong panahon na kaslonon kang Yosef. Apan sa wala pa sila magtipon, si Miriam napalgan nga nagsabak. Apan sa wala pa sila magtipon, si Miriam napalgan nga nagsabak pinaagi sa lalang sa Ruach HaKodesh. 19. Si Yosef nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, og dili buot nga pakaulawan niya si Miriam at tubangan sa mga tao. Mao ni gisultis Isaias 9:7-14 nga usa ka batan-ong dalaga manamkon og manganak og batang lalaki, ngandan siya Emmanuel. Si Yosef sa iyang si Yosef nga iyang pamanhunon, tao nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Miriam at tubangan sa mga tao. Bosa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Adonai pinaagi sa damgo og miingon, Yosef, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Miriam, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Ruach HaKodesh. Manganak siyag batang lalaki og nganli siyag Yeshua, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Bekharata et shimo Yeshua, mga igsoon. Muna giingon niya, nganlan siya Yeshua, kay luwason niya iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. 22. Og kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon
sa Adonai pinaagi sa propeta. No, 23. Ang usa ka putli nga batan-ong babay, mao na ni giingon sa Isaiah 7:14. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki nganlan siyang Emmanuel. Sa ato pa ang Elohim ania uban kanato. Sa ato pa mga igsoon, ang atong Adonai Yeshua mao ang Emmanuel, mao ang Elohim nga uban kanato. Ang ngalan ni Yeshua tawgon nga Emmanuel. Ang nganlan siya Emmanuel. Sa ato pa ang atong Adonai Yeshua mao ang Elohim nga uban kanato. Dili kay tao na siya, dili lang kay tao ra. Tao siya sa iyang pagpakatao. Sa iyang pagpakatao, tao siya. Di na nato ikalimod, di mi mulimod sa pagkatao ni Yeshua. Pero labaw nang di ko mulimod sa pagka-Elohim ni Yeshua. Way laeng Elohim, bugtong Elohim. Mga igsoon, si Adonai Yeshua, palihog ko sa Bible ya katong kwan, na neraday. Atong mabasa na siya mga igsoon sa gisulti ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 5, mga igsoon, versikulo 15. Unang Timoteo 5:15. Ipadayag siya sa Elohim sa tukmang panahon. Si Yeshua ipadayag sa Elohim sa tukmang panahon. Siya ang Elohim nga dalaygon og bugtong magbubuhat. Kinsa ang Elohim? Si Yeshua ang Elohim og bugtong magbubuhat. Ha? Bugtong magbubuhat. Wa siya kaubang magbubuhat. Si Yeshua ang bugtong magbubuhat. Ang hari sa mga hari og ang Adonai sa mga Adonai. Melek ha melakim, Adon ha Adonim. Kinsa? Sa pinadayag, 19, kinsa gitawag ito nga Melek ha melakim, Adon ha Adonim. Si Yeshua Misaya. Mga igsoon. O, muna na ang gisulti ni Apostol Pablo, 1 Timoteo 6:15. Si Yeshua ang Elohim og bugtong magbubuhat. Tiyaw mo na. Ha? Bugtong magbubuhat mga igsoon. Naanay rin sa pinadayag 19, versikulo 16. Diha sa biste niya og sa iyang paa nahisulat ang ngalan Melek ha melakim, Adon ha Adonim. Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, Adonai sa mga Adonai. Muna na si Yeshua, mga igsoon. Muna sa pagkatao ni Yeshua, mutuo ko si Yeshua tinuod nga tao, kaog isda, nihilak. Di ba? Nihilak si Adonai Yeshua. Nya kaog isda. Nakaron, balik ta sa tema nga Biblia ang pasultihon. Biblia ang paminawon, Biblia ang tuuhan. Dili ang gisulti sa mga doktrina, sa mga reliyon. Ha? Biblia ang sundon, mga igsoon. Dili ang gisulti sa mga doktrina, sa mga reliyon. Kay ang tanang lagi nga mga reliyon nang hagpat lamang. Nang hagpat lamang sa mga bersikulo sa pagpahaom sa ilang gusto aron ipasunod sa ilang mga membro. Mao na gibuhat sa mga reliyon. Og dili mo sunod sa gusto sa atong amahang langit nun. Mao na gibuhat sa mga reliyon nun. Di gyud gusto mo sunod sa amahang langit nun. So ang isa ilang gibuhat aron isipon gyapon nga religious sila, biblical, nagtuo Ginoo, Biblia, nangutlog mga bersikulo. Nang hagpat og bersikulo sa Biblia aron ipahaom sa ilang gusto. Mao na gibuhat karon sa mga reliyon. Mao na ang gibuhat karon sa mga reliyon. Nang hagpat lag mga bersikulo aron ipahaom-haom sa ilang mga doktrina aron ingnon kuno nga na sila sa kamaturan. Pero kung imong imbestigaron, imong gukdon, mga igsoon, dili ka pamatud-an nga sila naas kamaturan. Sama pananglit sa Syabat nga ipatuman gayod sa Elohim ang iyang sa Elohim sa iyang katawhan ang Syabat. Apan unsay gibuhat sa mga reliyon. Si Constantino mao'y ilang gisunod. Mao'y gisunod sa mga reliyon si Constantino. Si Constantino ang ilang gituohan og dili ang Elohim. Domingo ang ilang gisunod nga adlaw sa pagsimba.
Bisan kung walay mabasa sa Biblia nga adunay magtotoo nga nagsimba sa adlawng Domingo sa unang panahon. Sa adunay dili sila motoo. Kang adunay Yeshua, dili sila motoo. Pero kang Constantino, adto sila nito. Ilhanan kana nga ang tanang mga Kristiyanos adto na sumpay mga igsoon sa Romano Katoliko. Og si Constantino mao ang ilang Ginoo. Kay mo may inyong gisunod. Domingo inyong simba? Domingo ang inyong simba, si Constantino ang inyong gisunod. Sa ato pa muna inyong Ginoo. Kaya nga itong adunay Yeshua, wa ninyo sunda nga mabasa maginas Biblia nga sumala sa iyang nabatasan. Si adunay Yeshua mosulod sa sinagoga matag adlawng igpapahulay. Sabado mga igsoon. Mosulod si Yeshua Sabado dili Domingo. Gisunod ba na ninyo mga Kristiyanos? Wala, kay ang inyong gisunod si Constantino. Ilhanan daay na nga ang tanang mga Kristiyanos adto na sumpay sa Romano Katoliko. Og si Constantino mao ang inyong Ginoo. Kay mo may inyong gisunod. Kay mao nay ilang gituohan o gisunod, di ba? Oh. Kanos-an nagsugod ang Sunday worship? May nagtun-an nato ni. Kanos-an nagsugod ang Sunday worship? Nagsugod kini ni adtong Marso 7, tuig 321. Sa to pa diri na sa 3rd century na. Nagsugod ang Sunday worship. 1st century, Shabbat. 2nd century, Shabbat, Sabado ang ilang simba. Pag-abot sa ikatulong sa 3rd century na, 321 AD. Marso 7, nagsugod ang simba nga Domingo. Sa diha nga ang emperor sa Roma nga si Constantino nagpakanaog og mando nga naghimo sa Domingo nga adlaw sa pahulay gikan sa trabaho, nga nag-ingon nga ang tanang mga maghuhukom sa syudad ug ang tanang mga trabahante mo pahulay sa talahorong adlaw sa adlaw. Adlaw sa adlaw means Sunday. Sun adlaw, day adlaw. Manang Sunday, adlaw sa adlaw. Ang unang mga magtotoo nagbantay sa Sabado, ingon nga Shabbat, hangtod sa Marso 7, 321 common error. Kanang CE common error na matod pa ni Michael Rood. Sa ato common era, pero kang Michael Rood matod pa niya common error. Human gipapasa ni Emperor Constantino ang balaod nga nag-require sa mga magtotoo sa pagsimba sa adlong Domingo, ang adlaw sa paganong pagsimba sa Dios nga adlaw. Ang mga magtotoo sa gihapon nagpadayon sa pagtamod sa Sabado, ingon nga igpapahulay hangtod nga ang laing balaod gipapasa. 11 ka tuig ang milabay. Kini ang balaod gipirmahan, kini nga balaod gipirmahan sa mando ni Emperor Constantino nga nagdili sa mga magtotoo sa pagsimba sa Sabado. Si Constantino mo'y nagdili sa mga magtotoo nga mga Mesianic sa pagsimba sa Sabado. Og kini silutan sa kamatayon pinaagi sa Roman Katoliko nga simbahan. Kinsay mo silot, mo implementar sa silot kamatayon ang Romano Katoliko nga simbahan. Kay nga naman, Romano Katoliko manis Constantino mga igsoon. Og daghan sa mga magtotoo ang gisunog sa kamatayon sa Romano Katoliko tungod sa pagbantay sa Shabbat. Mo na naa. Onya, narabay mga hungihong nga ibalik ang Sunday law. Ining mga hinapos nga mga adlaw. Asugod na pong paglutos nato ani mga Mesianic. Og kini nga balaod sa Sunday worship, mao ang gisunod sa mga Protestante, mga Baptist, Pentecostal, mga born again, ug uban pang mga Kristiyanos sa walay pagsusi sa history mahitungod sa pagkawala o pagkausab sa Sabado ngadto sa Domingo. Wa gyud nagsusi. Walay nagsusi sa history mahitungod sa pagkausab sa Sabado nga simba ngadto sa Domingo nga simba. Exodus 31:12. Ang adunay mingon kang Moises,
sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo, og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Adonai, maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Unsay ilhanan nga Israelita day ka? Unsay ilhanan nga kaliwatan kas Israelita? Kung tamdon nimo ang adlaw igpapahulay, dili day DNA test. Dili DNA ang atong gamiton aron pagtino kung Israelita ba tag dili. Simple kayo gihatag nga bersikulos Biblia. Ang ilhanan sa usa ka Israelita, ilhanan kaninyo og sa inyong kaliwatan, mao nga tamdon mo ang adlaw igpapahulay sa Adonai. Sa ato pa ang tanan nga nagtamod sa adlaw igpapahulay sa Adonai, sure ko mga Israelita na sila. Ang tanan nga nagsyabat, ilhanan kana sa iyang katawhan nga mga Israelita. So kung wa ka magsyabat, Domingo ka, digig ka Israelita. Kang Isaw gid ka tingali nga anak. Kaliwat giguro kang Isaw, mga igsoon. Aron masayod nga ako ang Adonai, maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Tamda ang adlawng igpapahulay. Busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlawng igpapahulay. Kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puohon gayon. Pero ay migsugoa nga kami mo puon ninyo ha. Kamor ba mga pilosopo diya? Nga mga debatidor, mangutana daw pila na inyong gibato brad. Na nagsupak sa adlaw igpapahulay. Ang pangutana nako, kinsa may among batoon? Israelita day mo kay batoon mo na mo, kaliwat mo mong Isaw. Sa may katungod na mo sa pagsilot sa mga dili kaliwat sa Israel. Kamo mga nagsimbag Domingo, kaliwat mong Isaw, nya batoon day mo na mo. Sa may katungod na mo nga mubato ninyo. Pero ang Adonai, maoy mo poon ninyo. Kung Israelita mo dugo pero nagpabilin mo sa Domingo, puohon mo sa Adonai. Puohon mo, paabot na lang. Puohon lagi mo. Muabot na puohon mo. Ang dili magbalaan, niini kinahanglan patyon ang magtrabaho sa adlaw papahulay, puohon gayon. Kanang magtrabaho sa adlaw papahulay, bisag nakahibalon na sila nga siyabat, pabutan ninyo, puohon lagi mo. Di man ni mamutbot ang Biblia. 15. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapito, adlaw sa pahulay o kinibalaan. Tama? Ang Adonai gaingon anak kinibalaan. O niya ang mga pastor maingon dili, Domingo. Bagaag naong ninyo mga pastor. Wa mo yung mga hinungdan. Pagtokmod sa mga tao nga tos imperno ang inyong pagwali. Wa nyo to dois kamatuoran. Bisag way mabasa sa Biblia, bisag usa ka bersikulo. Bisag baliktaron pa natong basa sa Biblia, why Sunday worship diha? Why nagsimba sa adlong Domingo diha? Pero kamong mga pastor nga mga way hinungdan, mga bagagnaw, panapi ray toyo ninyo sa mga tao. Ba ninyo permi lang ikapulo halad. Ang manggawas yung baba kada wali ninyo kay mga dagway mong kwarta. Una nga di nyo itudlo ang kamatuoran sa inyong mga membro kay gusto mo mangambak mong imperno tanan. Unang kamong mga membro, kamo nalay magmata dapat kamong mga membro. Di man kamoy nanapi sa pastor, ang pastor may nanapi ninyo, ngano magpiyong-piyong man na inyong mata. Mga gonggong sa ning ubang mga membro. Kamo ray gipanapis yung pastor, tapos piyungon pa niyong mata. May untag ang pastor mo inyong gipanapi. Kamo may gipanapis, pastor, dapat magmata mo, mga membro. Kung padayon sa pagbasa. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapito, adlaw sa pahulay o kinibalaan. Gigahin kini alang kanako, patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Pabutan na ninyo. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel. Ang adlaw nga igpapahulay, tamdon sa katawhan sa Israel. So Israelita lang, wa ko maghagit, wa ko manawagan sa mga kaliwat ni Isaw. Wa ko manawagan sa kaliwat ni Ismael. Wa ko manawagan sa kaliwat ni unsa ni? Unsa to? Tong kaaway nila sa Israelita, kaliwat ni sa tudoy.
Atong ipapuog iba. Amalek, wa ko manawagan sa kaliwat ni Amalek, wa ko magnawagan sa kaliwat ni Ismail, wa ko manawagan sa kaliwat ni Isaw. Wa ko'y labot ninyo, wa ko'y pakialam ninyo, wa mo'y labot sa Shabbat. Ang akong gipanawagan ang katawhan sa Israel, ang mga Israelita nga napadpad diri sa Visayas ug Mindanao og sa Luzon. Mo'y akong gipanawagan nga kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlong igpapahulay kay kini usaman kakasabutan nga dili mausab. Dili mausab ang Shabbat. Perpetual covenant ang Shabbat. Dili mausab, dili mabalhin. Kasabutan nga dayon. Kunyang anong usbon man yus Domingo? Mapangahason ba ninyo? Dili mausab. Kasabutan nga dili mausab. Sa to pa di mausab ang Shabbat, mga igsoon. 17. Usa kini kawalay katapusan nga ilhanan. Ni apa? Walay katapusan nga ilhanan. Anong gitapos man ninyo? Munang balik mo sa Shabbat. Kamong mga Israelita nga namati nako, balik mo sa Shabbat. Kay ang Shabbat walay katapusan ni nga ilhanan. Munang ayaw mo pag-ingon diya kamo mga pastor nga mga bagagnaong ba sa mga Pentecostal, mga born again, mga Kristiyanos. Ayaw mo pag-ingon, pastor, di ba adlaw igpapahulay pastor mo man ipasunod sa Biblia, mo may mabasa sa Biblia. Tubag din mo, sa panahon ra nas mga Israelita, brad, sa panahon na nila ni Moises, Domingo na taron, brad, pagkabagaag naong nimo pastor, nakaako ka sa pagtuis sa pulong sa magbubuhat sa kalibutan, magbubuhat sa imong kalag, magbubuhat sa imong pagkatao. Nakaako ka sa pagsupak sa iyang pulong. Ilhanan lang na nga dili ka katawhan sa Elohim. Katawhan kang Satanas, pastora ka. Ha? Pastor, kanang Sabado ba, Shabbat? Di ba ipabalaan man na, dili brad, sa panahon na nas Israelita? Naasda ang tugo na, panahon na sa mga nila ni Moises. Pastor, kanang ikapulo po ba? Di ba daang tugon mo? Dili brad. Sikreto nas panalangin. Pagkatoy-toy, nagway yung kwarta. Ang dagway yung kwarta mga pastor. Pag Sabado, sa una na ng panahon. Pastor, ang baboy, gidili man na. Di ba di na ipagkaon? Sa una pa ng panahon, brad, panahon ni Moises, panahon sa mga Israelita, gidili ng baboy. Pastor, kanang ikapulo, di ba sa daang tugon nun sa na? Ay dili, brad, oy, sikreto nas panalangin. Nanuman, kay dagway mong kwarta, kamo mga pastora mo. Mga baga mong naong, panapi rin hibawan ninyo. Muna inyong gitunan sa seminaryo, gitunan nyo sa Bible School, ang pagpanapi sa mga tao, pinaagi sa paggamit sa balaang kasulatan. Og nilampos gid mo. Kaya nga naman, nagadato man gid ang uban. Kibuloy lang, nanay eroplanos kibuloy, nay helicopter. Suryano, nanay kanang TV niya, na siya television. Mga igsoon, kaugalingon, Iglesia ni Cristo, nanay dako kayong mga tigumana nila. Dako silang mega mall, unsa to? Perting dato panapi ramang guy tuyo. Ilampos mo sa inyong pag-eskwela, Bible School, pinagig pagpanapi sa mga tao, ginamit ang Biblia. Usa kini kawalay katapusan nga ilhanan tali kanako og sa katawhan sa Israel. Manang kamong mga Israelita, mori akong gipanawagan. Wa ko manawagan sa kaliwat ni Isaw, wa ko'y pakialam ninyo. Kaliwat Ismail, kamo mga Muslim, wa ko'y pakialam ninyo. Kaliwat mong Amalek, wa ko'y pakialam ninyo. Israel lang ang akong gipanawagan. Kay ang ilhanan sa Shabbat, walay katapusan. O perpetual covenant kini. Walay kasabutan nga walay pagkausab. Kasabutan nga dayon. Kay ako ang Adonai, maoy naghimo sa langit ug sa yuta, sulod sa unom ka adlaw, og sa kapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayon. Mismo gani ang Adonai nga di kapuyon ni pahulay magani agig respeto sa adlaw ipapahulay nga iyang gibalaan. Ikaw na hinon nga pastor nga ang imong ginhawa naras imong ilong, ang imong kinabuhi naras imong ilong, tapos magpagarbo ka pa, magsupak-supak ka sa pulong sa makagagahom nga mahan. Pahulay gani ang Elohim ang magbubuhat sa langit ug sa yuta, mipahulay magani nga di siya kapuyon.
Agi respeto lang sa iyang pagbalaan sa adlaw ipapahulay. Sa adlaw Sabado nga iyang gibalaan. Kamo nimo mga Kristiyanos, kamo mga born again Pentecostal, wa mo respeto sa adlaw ipapahulay sa mga kagagahom nga mahan. Mayon ta, pag-abot sa Judgment Day, kamoy mulingkod sa trono. Pero ang tinuod, dili kamoy mulingkod sa trono, kamoy mo barog sa hukmanan at tubangan sa hukmanan sa Misaya. Aron mo hukman ngadto sa silot nga walay katapusan, nga maong linaw nga kalayo. Oh. So ang panambagon tinudayag 14:12 kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Elohim, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Nga nagmatinud-anon kang Yeshua. Lahutay ta, mga Mesianic, nga nagtuman sa sugo sa Elohim. Kamo mga Kristiyanos nga magtuman sa sugo sa Elohim, lahutay sad mo. Lahutay mo pagsupak sa sugo sa Elohim. Pero di mo katawhan sa Elohim. Katawhan mong Satanas. Kinahanglan mo lahutay sad ang mga katawhan ni Satanas. Sila nga nagsupak sa mga sugo sa Elohim. Katawhan ni Satanas na nagsupak sugo sa Elohim. Mga Sunday Christians, mga katawhan mong Satanas nga nagsupak sa sugo sa Elohim nga mao ang Shabbat. O wa mo magmatinud-anon kang Adonai Yeshua kay wa mo magsunod sa pagtulon ni Adonai Yeshua. We love you in Adonai. Bisag sakit ang akong wali, pero nahigugma ko kaninyo. Mga Kristiyanos, nahigugma ko kaninyo kay namasin ko na ay mga Israelita diha sa inyong mga reliyon. So we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Elohim. Baruch haba, Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matif Gedeon Silva. Magaingon kaniyong tanan, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini. Hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.